Praise Jesus! Blessed day to all viewers. So, igsuon ang atong uluhan karon mga kaigsuunan ko diha. No, mo kining pagpangita sa pagbuhat sa usa ka butang. Unsa man ni siya? No, ato magabasahon diri sa Efeso 4 verse 28 nagaingon, ang kawatan kinahanglan dili manginabuhi sa ang kawatan kinahanglan dili na mangawat kung dili magtrabaho na aron makatabang usab sa mga kabus. So simting ra ni siya mga igsuon no sa atong pagpangita mga igsuon ko diha ni Kristo no, ilabi na sa atong pagpangita kung unsa jud ang atong ipangita sa atong kinabuhi mga kaigsuonan ko diha ni Kristo no, ilabi na sa atong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios no, kinahanglan jud nato pangitaon ng gugma sa atong buhi nga Dios mga igsuon ko diha no, kinahanglan jud nato pangitaon kung unsa jud ang atong gikinahanglanon pa